Salamat day kadyo sa tanan. Dani, salamat kadyo sa Ginoo guys nga mahapsay na kamuhang pamudyo. Salamat kadyo Mambi. Salamat sa imuhang kamaadyo, sa imuhang mga pagpabuhat daning tanan. Isa ni tanan guys. Salamat kadyo. Guwapa kadyo ang kusina guys. Liwat kay ni Mambi, guwapa kayo. Sa tanan nagpili daning color, sala o kusina tanan sa gawas. Diyan nagpili na guys. Di ba? Nice kadyo. So dari diyan nangutang na ko mga tanom. So wala pa niya final jud, wa pa kay grabe pang kabisi na pa may ibutang dari nga TV. Pa jud ni final. Salamat kadyo Mambi amping dia sa Michigan. Dari guys. Isi jud ko kay nag-arrange ko ani mga tanom. Kaya ko isang pinturahan kay na may sobrang gamay pintura nga puti. Mayroon. So majong adlaw tong tanan guys. So padung ko sa court guys kay Christmas party na mo karon sa women's. So tag 200 kuno ni amuhang gifts nga grocery. Sabon ni siya guys og shampoo. Nailitso na mga salamat kay Lord. Natagi ka ni kanuna yung kabasko kung kining pagkaon na kaya sa katubanan. Dili lang ang kanila ang magagamtaman pinigabot sa sumad karon di mo kami tanan paaboton. Kining tanan Lord ako ni panayo kanimo. Pinagi sa imong bugtong anak si Kristo nga among Ginoo. Amen. So naman na diri ag ultahan sa kusina. Nice na guys oh. Diri ko nagbusunod. Nice na. Pang pansit man. Ha? Pang pansit. Okay ba siguro sa nga bigpansit ko. Ay, napag dito toothpaste. Busog na ka. Asa mo? Pangot si Buena naman gunit Asa sa mo? 100. Uy, 200 yan. Ala. Gasakto di sa imo ha, kay mong lutuay ka. Ang lutuan na ito yung sinipansit ron. Luto kong pansit guys. Mga nang na narogan sa rapol ba. Kay napagkauna sa nagpintal. Kay last na lang nilang karoon tayo. Mahuman na lumuhang kuwan. So yummy yummy pansit. Bami. Mga ni siya ga finishing the lining. So nice kay ilahang trabaho guys. So PM lang mo sa Uslob Pintor. Message ra mo. Oh, sa YouTube. Ako i-share na. Nice kay ilang trabaho guys. Dili jud kamahayan. So ilahang gikuan kanang gitiwas ang mga lining. O shout out ko diha ni Nilcar from Minglanilia. Tapos nasunahan from uy mo pop up gali siyang YouTube. Tigtanaw ba yung YouTube ni si Nilcar? O di ba mahuman jud di ay? Nice kay guys ilahang trabaho. Sinaw kayo, hamis kayo. Nahuman na dyan dari guys, gamhang kusina pintal. Overtime sila karon. So, wala taon kami dyan. 14. Hindi na dahil si Nicole. Nakas sila sa Amerika. Sila na bakasyon sa Amerika guys. Gusto man sa Amerika kung bakasyon mga dito.
apoy ito. O, itong tubig. Excuse me, nag-away din yung green. Ang gray, parang ko sa dito sa sala. Ang nga dire, kung bagay ano yung mga light colors. O, itong tungat. Isarap ko nga dito sa may pintang. Yeah. Nice na guys. Nice na ano. Tapos sa ulit-ulit Ito blue. si Mambi ulit-ulit from America. Ngayon mo siya nga wala kumukuhaan na lang trabaho sa ulit-ulit kaya nakabalay ko niya ni. So, nagbuan rin ini. Mambi tanan guys. Kami rin nag-wondering. Hindi mo kapala ka guys kay Juan Isja. Kanang blessing nga ihatag sa Ginoo. Iyan yung mabuot tanan. Kay narimingon nga iyahay ko numi kay namin nagpabalay so mabuot lang nga sa Ginoo. Wala may mangayo. Wow, diba? Paligod, big sa ano rin. Huli kurana. May mga yun guys para makayo mamiyog nani. Siguro ko pansit guys kay pasalamat sa mga pintor dali. Nagitapuhan ako na nila pagpagana na nila ang bintana so magpalit pa miog. So tuyo ni Papa Glass cleaner. Ang glass cleaner. glass cleaner para ikuan ba para Ay ma, inisigod ng nastumoy ma. tumoy. Kaning down kay nadri ako sa taas ko. So asa man nato ibutaw? I-swap na to ba? Hindi ko makapatong kay bawal magpatong ito na. Okay. Parang patong. So gikan di ko nagkuan kanang Christmas party na mo sa kuan ang taas mo to dito. Agmo po kayong paon niya, ang taas mo ibang niya. Nindot nga lang takatas. Ah, 7 na siya. Next time, nagsagyan mo siya. Ang sa katupang Christmas decor food kay bas kuan food napitaas. Ako kasaban mo si ani next time. Ano kana na. Hindi ka saban nimo? Ngayon sa man. Puto nga gisunod palit ako kay sakto. Nya nangita ko sa remote na remote para dali sa Ang gihipos mong god. kuan ba kay nga kita na ko ni. Ah, nana lagi ning balhin-balhin na lagi ni. Ako galing di ano ganina. Isit na nimo? Yan, ang tayo isit na to nimo kay gahapon, di man mo ako sa magbalhin-balhin. Diba? Wow, kayo. Sana all. Busy mi dali ko agad og bagay ra pud kayo sa curtain. So kuha na lang dani mga flowers na lang guys. Gusto na din ang bibok ani, wala din gusto tin lalo sa nasa. Pot sila no, di ba? Pot sila. Kami di daris kuan. Di ba siya mag-init na kudugay gali nagiwa gipatay akon. Kaya nag-overtime sila.
dalit nila sa ilang pagserbisyo. Pansit, long life. Saya ko nga. Sabi ko. Okay, pansit eh. Patas kinabuhi ba? Wala ba na mo tilawin ng pansita? Wala ba na tilawin ng pansita? Nice kayo guys, silahang kuano, serbisyo. Nice na kayo sa Mambi. Wow, hala. Nindot kayo siya nak. No, wow, sana all. Karon pa ko kita mo reflex na jud siya ang color no. Oh, thank you. Nanagamong dining there. Oh. Nice kayo siya, Mambi. So, amo sang gisulod dari ag mingming. Yeah. Gawas na naman siya adlaw. Wow! Tapos si Nicole dari day nga kuan sa dining. Nice kayo siya, Mambi. Salamat kayo. So, ang dining na mo daras to nga ang sala Mambi na ito po napod siya wow. Pwede rin na siya ikuan og mag Christmas no? Nasa order sa ano. Tapos mag nice kayo siya Mambi. I-sit ko naglaing color. Kanang malain-lain, mausog-busog siya. Kanang murag dagat. Usog-sunog ba? Murag tubig. Nice kay siya, Mambi. Pwede rin dahil wala ikuan kayo. Pwede rin kang tanaw TV niya. Mag-ngana ra ka. Ano ra ka na tanaw TV niya. TV there is skilled. Salamat kay Mambi. Limpyo. Niabot ng amuhang bata. Wala ni. Ningtag po sila ng tinak. Yan naman, naknis na nak. Magkuhan pa mi, nag-arrange pa mi. Sige na, Nag-arrange pa po ko diris kuhan. Ngagi pang bali na itong mga kuhan. Magkuhan pa mi diris sa higay na bihonon pa gagmay na. Mga pintal, matang-tang raw na sila sa kuhan. Nice na atohang. Wow, nice na atohang kusina. Nice ako. Tanawa day. So mga ning ingon diha nga among mingming na diri amo jud ni siya isulod kay nga pa ako nighastos gawas. So gawas na pud din namo ni ron. Please ate, please. Patubang sa kamera kay si Mami kita. Arrange pa ko ganing ang one guys. Kaya buntak pa ko ganing man. So arrange sang i-refill training mga kaang. Kaya namin sobrang kamay nga mental sayang. Ang mga nindot na kaang drama yung giripin kay mamalit ra ko mga dagkong kaang. So mga snake plant ni guys nga daanan na hanis ang itanom. Buhi na ni. Ganahan naman sa kuha ng snake plant kaya pwede din siyang ipang-utang sa CR, kwarto. Yeah, busy po sila estilo si Nicole nag-arrange so sila ang kwarto. Papaedi na muskos po sa sahig sa pintal. So kanya-kanya na lang midariyo. Diho guys. Salamat kay Kazu kay nahuman na og pintal.
Guys, una ko na pinturahan nga pat ka kaang. Daghang salamat jud ka Mambi, salamat kay sa tanan sa kulis Ginoo na humana jud og pintal na humanag kuan dia guys sa mga lining tanan na humanas. So tanan diha na humana pati tiris na humana, salamat kadyo. So arang bisihan na guys kay nag hinahinay pug kuog panguan na niyang mga tanom ba kay daghang kadyo kog mga i-repaint pod na may mga sobra nga pintal mag pintalan na ho ning bang kuan kaniyo kay nakuha naman ni si Jao pangpintalanan pa na siya na guys. So mo na siya Daghan pa juga kog kung ano nun guys. Wala pang pintalan pa na siya. So, mga ni siya ang buhaton ron guys. So, nahuman ta jud. So, naghinihini may ug pamagpagdani kay aram laging ka abog guys. Diyan napin mga trapahunon pa na. So, wa pa na agi. Kanang kuan pa jud na muna. Kanang utruhan pa og hindo kay mag-order pas ni Kul og katong glass cleaning. Ja, update ko dari sa muhang kusina guys. Oh. Nice na kadyo guys. So karon pa jud nahuman ni. So dali-dali pud mi og pang limpyo. Dali-dali pud mi og pang muan kay mao lagi na kanang nag lining ko sila dito sa likod. Nya mo na pang gisud ang mingming dari kay isud man jud namon ang mingming dari basta mga hapon na ingana. Kay madag lagis ni Kul og paakan. So mo na isud sa namo na napay among mga butang plato guys wala pa na arrange. Ja kani amo pud isang truhon pa pud ni guys kay pataas-taasan ang gamay ni nahang kining kuan napa may sobrang pintal tungag galon. So mapintalan pa nato ng ilaw manahasa nang i-forward sa babaw kanang mubura kadyo ng kabinet. Kaysa una lagi guys wala pa lagi ni kisami niya. Kato among kusina pa namo nga kanang mubo pa kang tanan diha pa tuang atip man wa din na siya ma-adjust. So nice kadyo, salamat kadyo Mambi, nice nga tanan. Grabe, super ka nice. Nice kadyo ang color, bagay sa tanan, bagay po dari sa light sa babaw, di ba? So nice kadyo sa guys. So ibutang namo dari gibalhin na pud namo ag table dari. So wa pa jud ko mahuman guys, na pa ko ibutang diha nga tanom. Ja grabe. So grabe jud ka nice. Kanang di jud ko makatuo nga maka bahay mingihan ni kanang makahilak ka ba nga hindi lamang ko mohilak guys kay sa man ni pagbuot man is Ginoo nga ihatag niya namo. Salamat kadyo Mambi. Grabe super nga kuan kanang mamatay ra man jud dadan kalibutan guys. Salamat kadyo Mambi kay imo jud ming gitagaan og kuan nga mahapsay among pamudyo. Grabe super kanang na makahilak bitaw taga guys nga wa ka magdahom nga maingani. Kanang daghang kadyo mga ningon nga kuan lagi ko no. Di ko rin na paghirapan. Ja kaning kurtina day guys so pag order ni Nicole wala man ka parehog kuan ba size dapat taga mong order ta 7 nga ni katas akarong mulapas dya des laon ba na. So kidihara pong dapita kanira pong sa kasitang nagtabingi. So nana ko gisud diha nga tanom guys na. Dya grabe super jud. Nagawas ni mo dari guys na dari ang kuan kaya nagbutang ko og snake plant na siya ha kay naman to yung kumin nga dili ko no angay itong rubber plant. So kani ang snake plant dugay ra dyan na sang gitanom. So gipadapin na dyan na siya na kay mamo dyan hang ibutang dana. Nga si Papa Edi lagi kani arang kabis lagi mi. Nga kaning snake plant po din siya guys nga naipatong ang kuan. So mamalit pa ko og kaang guys nga daki para mabutang ko na dari dia. So temporary pa ni siya kay kani dapat kuan man ta ni siya dadto. Pero nindot pag dihara pud na siya. So ang sounds ni Papa Edi na diha kay dari man namo ibutang among TV. So mag kuan pa mi og butang nag TV diha og kanang yana. So salamat sigay Mambi kanang grabe super jid kadyo ka bliss kadyo ko salamat kadyo. So ang mga kwarto na
kuan na pod guys. Nag temporary pa pod mi diha og kuan kay wa pa mahuman agamuhang bid nga gi pahimo pod ni Mambi, wa pa nahuman. Di ba? Grabe sa ka nice. Inja. Di ba guys? Nice na kay nga tanan. Ang sa ay na dari kay si Cristel naman natug kay niuli lagi si Cristel. Wala na madlak di ay. Kita makasud guys kay na madlak. Sa kwarto ni Nicole dari. Nakatumba pa ng isang kuan. Ni order po na si Jaog sa pinsa bid, pares og kuan. Ni order na siya ganang yani ba? Pares daning kuan ba? Kanang pares aning iyahang bid, pares na siya sa punda. Diba guys, kanang hapsay na kadyo. Sa una wala jud mi kwarto, mag-uban raming tanan matuog sa kahigdaanan. Daring tapita guys, magpabutang pa ko daring altar. Niyang kwarto ni Mambi, napadari uban mga kuan, pa na mo hipes. Kay maghimo pa may nagamang Santo Niño, diya sa ka ko jud ma plaster guys, kay lagi na busy pa kay sa tanan. Mag-arrange sa pugodan ning hang Christmas tree guys, kaya pa nang ajuhon. Punan pa ni na ni siya og lights ug kuan. Lights ug kanang mga decor nga ingani ba hapon isang punan. Kay arong gwapo-gwapo pud ning atong Christmas tree. Kay malagi na mga adlaw, December na. Nice kay sa guys. So dari sa tiris guys na nahuman na pud siya. To si Nicole busy kaso ni tabang ko siya na pang ipos. Ang gibutang dari sa kuan wala gina sa guys. Nagbutang ko og snake plant ta siya. So mamalit pa ko kanang sa tawagan na dari doorstep. Asa to katong tumbananan sa basahan ba? Nay doorknob sana kana siya silom na o kanang mga snake plant na guys, daanan hang pang tanom naka-ready na so dana tapita guys, wa pa jud na kay naa pa nang i-arrange tanan diha. Kalat pa to dito, mga kalat pa tindahanan guys. Kay si Papa Edi na nguskus dani sa kaning tak dari sa kuan ba. Uy na paisuda na hang kuan ha, kay ako na siyang magtiwas para ba ko. Mabutan ning ano pa. Di kana dito na ibutang sa likod. Dito na ibutangan ang mga pintal na Siguro na ko ipahakot niya ba ang mga likod na. ano mga brush, magamit pa man ng brush. Na ako'y brush nga gialiain dadto ha, ako patong gamiton ha. Kaya wa pa ko mo magpintal. So, one is jay update. So, ni-update lang po ko kay aron makita ni Ma'am Big sa mga nahumanda ni. Okay, nice na kadto. Yang so di mo diri guys mag among TV. Amo pa to ipagawas diri among TV. Kay mangita pa ko og tungtunganan. Sarang bisiha pa jud namo. Salamat jud kay Ma'am Bi, salamat sa tanan Ma'am Bi, salamat.